Yung sa mo pag-prepare sa board exam, kay considering, di ba, kanang online ang imong 2 years, middle years pagit nimo, second year and third year. Nya mo na siya ang medyo foundation year ba, no? Yes, para sa imong course. So, giunsa nimo pag-prepare ang imong board exam? Kay naaman mo yung board exam sa agriculture. Nag-enroll ko kuan ma'am, review center. Daghan ba bag-o nga learning sa review? Wala na tackle sa online? Daghan siya mga bag-o nga kuan, especially sa other nga mga major like Ansay, kay ko familiar. Wala kay ansay? Nakoy Ansay ba, pero Okay. dili ka siya Ya kay broad basic ang raman. kuan ba. Oh. Basic ra ba imong ansay? Yes ma'am, Na basic subject? na. Introduction. Introduction lang to Yeah. animal science. So sa tanan unsa man ang imong mas nalisuran nga subject? Animal science ug economics. Yes. Kay Ang economics kay it's more on kuan yun siya, reading, subton. Ano? nabay solve Ang economics, yes ma'am. sa economics. Ansay di ba naapod? Naapod sa ilahang animal nutrition. Sige, nagyon sa nimo. How did you pass? How did you How pass? did you pass? Giyon sa nimo tuod Kuan, pag sa survive. preparation lang, maganda akong ibuhat is 70% ampo, 30% study. Kasi na siya, major secret. Oo. So Yeah. ampo gyud no. During sa board exam, unsa lugar kumusta man? Di ba kamo ang pinakadugay nga board 3 days, di ba? Yes ma'am. 3 days ang College of Agriculture. Pinakadugay kaayo mo mag-exam. Kaya tulo ka adlaw straight pagid na. Yes, ma'am. Di pagid na bulag-bulag. Yes, nga. ma'am. And ang technique lang yun is, after yun sa imong pag-review, day before ang exam is, dinay ka mag-scan sa imong notes. Kaya dira man mo feel ang pressure na, wala ko kabasaan wala ko kabaluan na. So, dapat before sa exam is, relax na gid mo huna-huna. Matulog yung kay sayo kay exam, ugma. Ato, Exam. akong ibuhat ato kay kanang pagkaroon din, ugma exam karon wala ako nag-scan og notes. Ang hunahunahon magadi mo kay imong aim kay mo top. Kay pag dili ka mo top, so mo pasar ka. Oo. Pero pag imong hunahuna is mo pasar lang, so na possibility na dito ra jud mapagsak or mo feel. pasar. Oo. Yeah. So maningkamot gyud ka. Ikaw jud imong goal is mo top gyud or mas ma-urge ka maningkamot nga mo top gyud ko. So si mo gibuhat pagka after adto kay kanang first day nimo. After sa exam. After sa exam, so sa first day, kami sa ako mga friends ako, ako sa isabot nga, after sa exam, dili jud ta mag-mention about sa nahitabo sa first day. Kung sa mga nahitabo dito na naisigutan ko, humana gid tanan. Dili gid may maghisgot mo, no, lisod ka ayo kay matakdan mo gud ang one subject. Imbis nga, kabalo ka aton ta, na imong sa imong hunahuna kay lisod gahapon.